Hello everyone! So, kamusta po kam? Adi po kami yan nasa Gaisano Grand Mall. So, adi po, nagpakalbayog kami kay mamamalit kami yan na San Bado, San Kabataan. Akon asawa, kareg niya ko no sa mall. Wow! Kareg niya sa Gaisano, kareg niya makita ng mga bado. Tapos, kay mag-upay ko no. Nagkompa kami dida kung hainan mga bado sang kabataan kay ningalimot akong diin ang butangan sa bado sa kabataan. So sa nakikitan sa akong asawa, nagpakadto kami. Then, kamahal. Kaupay nga ni pero kamahal naman. No, presyo talaga pa sa mall. So, akong sireng makadto kami sa Baratillo. Pero ang karoyd malat sa akong asawa is sa Aquino. 'Di ba? At sa akin na naman, mga gugtan, mga bado, mga gugte. Buyag naman kabataan, dire na kaya. May naman dito dako mga 7 years old, 6 years old, so dyan sa kino. Tapos mahaliwat. So, nagpalit na lang kung asawa di dasan, bado niya, tas nagburot ako sa nga bado para kan kaira. Yun. Kay may nakita anak nga, sakto kang kaira, medyo may dala allowance ko ti ay so ginkuha ko na siya panlakat siya sa daman. Tas ito nabusag sa ako niton asawa nga bado. Yon. So ito lamon gimpalit duhala itong kabugos. Tapos kahuman namon sana nagpakadto kami na sa Baratillo. Kay kare ko talaga dito pumalit. Kay ato dito mga bado na mag-upay. Tapos, mga kapili pa sa tuhay. So, ayun, nangalakat kami dida. Puros la kami lakat dida. Kaya, di kad siring nga harayo, pero kaya naman kung may upo, diba? Ada na. So, sorry sana kung camera kay masarap. So, ada na kami sa Baratillo. So, didi kami nagpalit Promero San Bado San Kabataan. Tas yan na nagpalit nagpurot kami pajama sa nakong duhang kabataan, tuloshin siya, tapos short. Ang bado wala kami makakang kay bado kay puros mga panlalaki. May da naman pambabae terno. Diba? Ang iya terno is 130, 120 mga sugat sana. Lagpasan 120. Lagpasan sien. So, naman na lang purot is pajama nera tapos short, tas nagkaklatsan ponda. Tapos, kahuman naman dito sa Baratillo, nagpakadiak sa Vidasmar. Kay, kung magpalimpya pa sa gawas, mahal. 70 na adaan bayad, sigad sana. So, nag-decide na lak na magpalit pang matagalan pa, diba? Pang matagalan pa, bongga na lugod yun akong tiil. Pero an ko ito mga baratulan ko lang niya ito lang na mga nipper, pusher, good sana. Mga mahal na. Nagmahal-mahal. So nagpetlak dida usa duhang cutics. Ang cutics ugaring is waray ak makakuan sa skin tone. Parang ko skin tone, pero ana ko napili yan na is kaupay man liwat. Perfect sa akong TL. Perfect. Yun. So, ayun. Ay. Diba? So, may nangyana pa sa akong dida kun kuan daw nanong tawag siton kun manicurista. Sa ko dire lugaringon la. Yun. So, nagpalit aklat din na gunting. Yan akong gunting, mga mahol na. Yun. Tapos, gimbaydan ko na siya. Ito na siya. Kuan siya 200 plus. 200 plus ya dida. Akon ginbaydan. Opo. Yun. Ito na akong ginpalit. 200 plus na. Kaya nagmahal didaan sa pusher. Tapos nipper. Yun. Tas gunting to. Tas kahuman na akong dida
nagpalit kami tinapay kay mga pinangutom tasan akong lewat anak nag-request san pagkaon. So nagpalit kami dida san tinapay. Barato sa pandipani kay kuan 5.20, di ba? Pero diri man tanan pero may ibang nga tinapay nga 5.20 like ensaymada, choco German, tapos may iba pa. Tapos nagpalit taklila tubig kay para pan tulak siri pa dire puros pambara may pantulak. Tapos adto man ako nasawa sa tabok naghihinulat sa amon. Sirasan na kon anak maginulat sa amon sa tabok sa Nihaga Park. Tapos yun na nagkuan na kami na umuli na kikitala na yung tubig umuran pala iton mupay na lang sa pagparalakat na mo diri na nauran, di ba? Kuanan ni namon ang uran antes kami nagpalit mga bado. Tapos ini nga bluan amon sasakyan pa o hindo. Opo. Tapos pag ulpot namo sa Okindo sus kay nag-inuran na kakusog san uran kakusog san hangin. So lumingkod ani kami didi sa merkado. Tapos kuan na ngaong kami san tinapay. Yun. Tapos guys, nakauli na kami. Nag-inuran kaya fast forward ko na lang. Bye. Bye bye.